Gikan sa mga professional, paingon sa mga mamalingki, mga housewife, mga estudyante, mga, hala, kanindot, libre di ay ni? Yes po, libre. Libre. Lista lang ang pangalan, libre ang sakay. Unya, gawas na ng libre. Tagaan pag mo 100 pesos. Basta-basta. Nya, Duha-duhag dawat. Bertoy dawat, ha? Usa tinuod ka na? Tinuod ni, kinapag yung shield nga mga regalo. Mga batshop. Sure mo nga, ihatag ni. Yes po, pinaskuhan gikan sa DXDC. Okay. So, okay na unta? Okay na. Sige, okay na. Dinhi na karon ning sulod ang ato ang dili man ingon na public pero ang mga kakulian tungod kay nasayod man gid mi nga gihigugma gid ninyo pag-ayo ang RMN. Bitaw. No, tanang mga promo dong irin labi nagmo announce ta. Ilagi dayon ng atangan and Atangan. nasayod gid mi ana. Nay Bitaw. tay. Hangyo lang ta dong irin. Sige, Sa day. ilahang tarong pagpaminaw. Pagpaminaw. Oh, kay kung makulangan gani ang detalye, basig masipyata. Basin. Oh, pareha sa fake news, di ba? Kung makulangan ang detalye, magka-problema gid diha mga kasama. Ang nahitabo karon ang amo ang jeep na libreng sakay, usa ra gid na Usar siya. ka buok. Oh, niya. Tinuod gid nagtuyok gid na siya. Bitaw. Kay naman tay nag-report pangitag hapon. Unya na pugid tay mga pictures no. Naagid na siya nagtuyok. Kaya lang ang ato ang iklarohon is dili tanang route 1. Yes, dime. Atong giarkilahan. Giarkilahan na purdoy pud ang among sigahanan ana. Oy. So, Mao kadaghan anang nagadagan diya sa circulatory road tato nga route 1. yes, no. Nya, ang disenyo gid anang atong libreng sakay para gid na sa mga commuters gyud Yes, na na. nagabiyahe, mao na ilahang ruta gyud paingon sa trabaho, paingon sa eskwelahan, kung nga kas downtown, moadto kas pikas, sabu kas pikas dala, ana ra gid na sa unta. Okay. Pero kay di man gid nato malikayan nga naagid tay mga tigpaminaw gikan sa Bunawan, Layo gikan sa kayo. Panakan, Tinuod na. gikan sa Kalinan, Kalinan. sa panglugar, no? Toril. Oh, ang magdi na to pasak yun gid ato na Pasak yun. sila. Pero dili na gud ta gusto nga kung dili man lang mo biyahe anang rutaha, maluoy man gud ta dong irin para Bitaw. gahapon na sila nanay nagbikang-bikang tuod kay kuan kanang lisod na kaayo mo lakawa. Lisod na mga senior citizen na dai. Nga senior na gyud mo na nga mohangyo lang gid mo nay, mohangyo lang gid mi ninyo nay nga kanang kuan daw nakasabot man gid po ta dong irin no nga kami gabi gid ang pasalamat pero waluoy man gud ta nga Bitaw. sa taon pud ani nila asa pa mamugikan tay ika mamidtos ko anday mao ni mauna nya kuan pa murag magot pud imong dughan ba nga taon maol pud taon gid dili gud ingon nga kanindot gud sa premyo pero ana na lang mi dong ini sa tong team nga day paabutan na lang mi ninyo kay total naa man mi pinaskuhan Merry Christmas kanang pinaskuhan na mo nindot kay na nga mga regalo na para na sa mga solid listeners para din mo mahago tay so Bitaw. gilista na to dong irin Panglista ninyo. oh nagpaabot sila karon so kana lang atong hangyo nga una Bitaw. di lang ito ma-expect nga tanang jeep nga route 1 libre Libre. kay nahitabo po na sa unan medyo nasipyat ang pagpaminaw so ning sakay-sakay daw siya og route 1 niya tingnan mo daw siya nga wa man gud daw nihatag ang driver og cash Maupod. Mao Nya, na- wa man po'y mga staff sa DXDC wa man po nga sakay aron mao'y magtunol og kinibutang kalipayon. Oo, mapod na. So, pagkanindot sa ato ang tumong, no nga, katong mga nagbiyahe, na gani mga professionals, usay magduha-duha pa sila mo ba? Okay dai ni dire niya, may mga granapoy mga pertigyon nilang lipaya, nay nangita ni Modong Irin. Nay nangita sa tong mga kauban ako. Nay tay di man pud pwede among ubanon Put tanan down. kay di mo masakay. Bitaw. Wala may masakyan. Wanay bakanting Oh, bang may bakante. wanay bakanting inyong malingkuran. Lisod pod. Bitaw. Oh, so mao na nga magpaabot na lang daw sila sa ilahang panimalay. Uy. Salamat punta. Di ra ba ni kay usara ni kaadlaw ng ato ang libreng sakay day? Yes. Di ba na para bay mo sugundaan eh. Ugma. Ugba. Way bes. Okay ra gud pod, wa man pod ta naingon nga ay di pwede man pwede ra gud pod kaayo gud. Bitaw. Pero kung medyo lisod kaayo, muhangyo lang mi labi na sa mga senior. Senior citizen. Maluoy man gud pod mi ninyo nay. Bitaw. Nya, Kay kuan kaayo. magraban ng senior day og mayon og panan-aw usahay. Sa kabisi sa traffic day usay Yes. masalipdan usahay di makita. Delikado ba? Oh, delikado niya init ra ba gahapon adlaw day Kaayo, kaayo. So, pastil. ang inyong welfare lang gid among yun. Pero kung dili gid mo mapug na nga kinsa man pud kalipay na mo oy nga makit-an mo na mo. Pero amo lang gihun-ahon na ang inyong safety. Safety, correct. Bitaw. Oh. Kay para kuan pod kay bawo di ba ka nang ruta dong irin nga. Ala lumbaan ay biya nagkay no. Oh, di ba na kuan. Pero at least kagahapon
kutob sa mga nakasakay sa atong libreng sakay. Yes. Wa gyud man. Wa nagbahay. Bugwa. Ay, so. Hinaog gyud nga magpanlingi. Hala ka, uy. Pag naog lagi daw irin. Magpanlingi na. Hala ka, uy. Pwede mo sakay pag-usap. Ana pa ganitong isa nga, pwede adlaw-adlaw ni ma'am? Grabe po, no? Kanang usay, magyan na mo mga call center agents, mapay pagawas, mga prof na nagtrabaho sa gobyerno, magduhan, nindot na inyo ha, naamoy ani. Ang City Gov daw, wala kaayo. Naaman. Naaman City Gov, pero dili pares. Hindi, para sa tuwa nga. Hindi naog nila. Sila paghatag ang kwarta, magbitbit, magbaguon pag itong mga Grocery. gift pack na to, mga grocery pack na to nga paghatag na to sila. Grocery, Diba? t-shirt niya, shield bath soap nga gift pack. So, Bintang. mao na ang kalahian. DXDC gyud. Ma'am, paki-follow mo pagsakay daw mo sakay. Uy, DXDC ni. Hala na minabi ako sa inyo ha. Di ba sa gyud, no? Salamat kaayo sa ilahang kanunay nga pagsuporta nato. Mausang orasa na po daw ugma din, nag-chat din eh. Alas 6 gihapon. Alas 6 gihapon. Oo, hanggang alas 10 mga kasama, no? Nagi na for sure. Tinuod gid na. Si Nagi na. Gaga Dalipe sa Dong Iren. Oy. Usang rasa ugma. Oh. Alas 6 gihapon. Gaga Dalipe, may buntag ni mo. Kana, no? So kutob sa mga musakay, naagyoy pagnaog, naagyoy cash mga kasama.